Lah, saan naman eh? Nanimaho namang patay. Ay, ilok di ay. Bawa. Ilok ng bata, oy. Sini, buhit patingin ini. Lah, kebuhit yun. Mata. Huy. Tay, doon ka dyan ni. Tay, nawa ka tong suko, be. Oh, hello, kinsa ni? Hello, sir. Nay namatay dire, sir. Ha? Asa dapit? Ring dapit aning may lumboy. Paleho kog tres anay kay murag duduaan pati nga linig buhi pa ba nagpatay ba nay? Diyan na pre. Nay namatay daw. Asa man nasa? Ah, dapit sa lumboy. O sige, patungo mi. Pas. Mo ni. Cure. Kinsa mo, sir? Tagtungod mo ni? Pawam dia. Ako may nakakita. Sige, kinsa nga. Gitawag pumi ka na mo. Wa kailan na mo? Kami ang Team Soko. Unsa ninyo, sir? Bugal-bugal? I-tres kuno tarong dabi o kinsay nakapatay ana? Wait sa sir ha. Ay sa pagdali. Berto, palihog sa kog check may naba evidence. Nagay ebidensya, boss. Bun anak gini. Oh, sir, wait sa sir. Dili man na makamatay ang bun eh. Kagid ra man na. Ah, mo ba dong? Berto, i-check sa balik gabi. Huwag na ba ba ebidensya diya? Matay, boss. Pagdako na bagkang ani, oy. Sudah ko pre. Murag na ra jung kapatay dire pre. Girip ne. Sus. Waju ko magsipyat ni pre. Anawa dako ra kay kang a. Nah, sus. Dinik-saligan ning mga tao dire gyud. Palilaw-liraw orig mata murag wala bitaw ka. Sama na inyo ha, sir. Padungog-dungog mo na ko. Pero nga bitaw na kuha ninyo. Kaya ako may nakakita na. Dili kay pasagar mong sulti ha. Tanawa na oh. Waju kay ba unsa nang kahintang niya riya. Nya sa Aw, anak man gani dong. Sawa pa nahitabo ning krimina. Suspect na kadaan. Kay ngano? Imong naong di kasaligan. Suspect na pod. Ako pa man ganin nanawag ninyo niya. Suspect na yun. Kumaw ning kuha na oh. Pauli ko eh. Oo. Guilty. uli mo ka ha. Galiraw lang ng mataan mo. Picture Berto. Bitin sa daan. Picture. Uy, dili ako eh. Dili ako. Ay sige liye dia. Sinto ta mag-abot. Usa ka makabot sa presinto. Ganahan ko na report Berto an Antonio Ale. Bantayan na yung patay basig mulihok. Okay na pre. Ito ang report. Di umano, may isang lalaki. Pre. Di mo na mo. Ah, unsa te pre? Kendi is mo na. Hindi sinabi usay ta. Soko. Lights, camera, action. Walang kinikilingan, walang kinatakutan. May isang ay si Kapilapil niya. ML mo mo ha. Usa pasak ko na. Gion ni mo ang kamera. Like, kamera 3. Take 2. Walang kinikilingan, walang kinatakutan. 24 oras. Kahit pumatay sa isang lalaki. Tayo sa Argod? Nag-report ka or nagpuchoy-choy? Wala man, nag-report taro representable ta sa katawhan. Yan, Sige, usap ko sige. mo reklamo pre. Kang Mike Enriquez mo to. Kung saan ito ka, suko pre? Kabron ako pre. Lights, camera, action. Scene of the crime. Ipaglaban mo ang isang lalaking may namatay dito sa Lumboy. Unsay namatay? Siyang patay. Muling nabuhay na nato. Senyor, ang patyo noon nga. Nahubog ako ng lipong ko dire. Go. Ito ang report ng di umano. May isang... Pre. Ano ka? Tama ko. Go. Okay na pre, okay na. Okay na. Ito ang report. Di umano. May Pre, isang... pre.
Sama pre. Ayun na mo. Unsa di ay? Kinjis na. Wow, ay slow. Gana ang mga Uy, gabi na. Kanta gabi. Ano na?